Maayong buntag sa inyong tanan diha. Mga busing sa kumahan na napunta di ani. Lahi na pong trabaho ang atong gatubang karon kay namulot na punta abi ninyo tungod sa kamahal sa kopras karon. Perti na pong mahala ang libur karon diri sa mua. Una kami mamili na lang mig trabaho diri ron. Amo na lang pili-pili ni para sa una nga bisag asa magpatrabaho adto mi. Kay tungod mahal kayo ang magpatrabaho sa kopras karon tungod sa kilo ani nga perting mahala. Dili na lang gani mi halos mo trabaho sa lain nga klaseng trabaho sama sa hagbas kung sa paggawas kong pakyawan kay lamang mi sa pakyawan kun sa inadlaw. Mao ni among gikuan diferensya kayo ang trabaho diri sa bukid ug diha sa syudad no. Kay diri sa bukid walay amo. Ikaw ray magbuot para sa ani karon 4,000. Kinahanglan namo diri makakuha mi kutob alas 12 kutob udto tag sa kalibo ka buok kay 4,000 man pwede na mi mo relax, pwede na mi mo uli, pwede na mi magwindoyan sa amo ang balay. Mao ni nakalamang namo diri. Diferensya jud kaayo. Bisan tuod among trabaho diri nagkalago-lago lang mi diri pero at least nga among trabaho diri limpyo sa pananaw sa mga tao. Wala sana akong ipakita sa inyo karon sa pagkaron maayong adlaw sa inyong tanan diha mga busing sa kumahan.